Mga kapuso, luyo sa mga kampanya ug panawagan sa pagkakapantay-pantay sa bisan unsa nga sexual orientation ug gender identity expression. Doon nagyapoy nagpabiling diskriminasyon ngadto sa mga sakop sa LGBTQIA+ community. Paunsa kaha kini ma-address sa concern. Kana og uban pa ang atong hisgutan, kauban ang advocate nga si Professor Haji Balahadja. Professor Haji, may buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Professor? Maayong buntag, mga kapusong Mindanaon. Maayong pagbuntag, Argil. Great to hear that, Professor. Unang-una, just recently nag-viral ang usa ka video online labot sa usa ka transgender woman nga gibato siyang silingan. Isip usa ka advocate, unsay tan-aw nimo niini nga panghitabo? Okay. Lalayas ka dito. Alis ka dito. Sige. Papak. Para marami po. Oh, ayan po. Minato niya po ako. Marami pong nakakitang witness sa ngayon. Oh, sige. Sige. Bakla ka, pumangit ka, lumayas ka rito. You're not in this Sige. place. Get out. Basta ang para sa akin, wala akong ginagawang masama sa inyo. Laki, oh. Wala akong ginawang masama sa inyo. Oo, bakla ka kasi. Ako ang reaction ato, no, nabala ka o nasubo nga naagihapong mga tawo nga wala kasabot, no, na ang ato ang sexual orientation, gender identity o expression parte o kalabot ka na sa lapad na panghuna-huna mahitungod sa tawhanong katungod. No, mao man gani nagaduso ang mga networks o coalitions of mga advocates sa ginatawag natong SOGI Equality Bill. Professor, unsa ba ang most common hate crimes nga nagakahitabo ngadto sa mga miyembro sa LGBTQIA+ community ug paunsa ba ni angay nga ma-address? Ang hate crime usa ka na ka gender-based violence nga ato ang makita sa ato ang mga katilingban. Kita nato sa mga news nga naay mga pagpatay, naay mga pagpangulata, naay mga BIDI, pag-discriminate sa ato sa kanang ginatawag natong workplaces, no? Pagpahawa sa mga ginapuy-an o di manggani sa ginatrabahuan. Professor, unsa ba ang nagpabiling challenges karon sa LGBTQIA+ community, especially dinhi sa Mindanao? Sa tanaw nako, hantud dili nato ma-codify ang ginatawag natong SOGI Equality Bill into a law. Maglisod ang ato ang LGBT sa pagduso sa ilahang tawhanong katungod sa ilang mga komunidad. Sa Mindanao, nakitay mga pipila ka mga lokal nga panggamahanan, na diha ang Agusan, Del Sur, Agusan del Norte, Davao City, General Santos City, Butuan. They were able to codify kaning mga anti-discrimination ordinances to ensure protection, recognition, and safe spaces for our lesbian, gay, bisexuals, and transgenders. Great to hear, Professor, no nga naanay mga local ordinances ang pipila ka mga lugar sa Mindanao. With that, sa imong tan-aw, makonsider ba nga safer place ang Mindanao para sa mga miyembro sa LGBTQIA+ community compared sa ubang lugar? I think it will be premature to claim na safer space ang Mindanao, but I think we are moving towards that direction, no? And that's already a major step to claim. While we don't have ordinances in many places in Mindanao, we see also na ay mga very tolerant, no, sa LGBTs ang ubang mga lugar, no, diari sa Mindanao. Professor Haji, na-mention na nimo ang SOGI. Unsa ba ang nakalatid sa SOGI Equality Bill nga hangtod sa karon wala pa kini napasa isip usa ka balaod? I tell you, naglisod ang ato ang mga legislators sa pag-understand sa SOGI, no, kay abi nila para lang ni sa LGBT, but this is for everyone. Kay tanan kita na ay sexual orientation, gender identity of expression. Professor, imong mensahe alang sa mga miyembro sa LGBTQIA+ community. Ako ang sigurong last na mensahe sa tanang LGBT sa Mindanao. Magapadayon kita sa pagduso sa ato ang kausa o sa ato ang tawhanong katungod. Kay kung dili kita
ang magaduso niini kinsa pa ug kung dili karon kanus-a mauna ina ang mga pangutana nga dapat natong tubagon habang naakita. Alright, daghan pud kayong salamat Professor Haji sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping po pirmi. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.